Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis, akong timbaya sa mga mag-uumag mga mananagat. Ako diay nga pahibalo nga karong adlaw, adlawng Biyernes, September 24, maong ika-40 ka adlaw human sa pagkamatay ni Manoy Max Humuad. O nining adlaw sa alas 3:30 sa hapon, ako muhimo sa misa pahinungod sa 40 ka adlaw sa pagkamatay ni Manoy Max Humuad. Busa akong pahasubo, pag-usab, ngadto ni Inday Lorna Yolanda Humuad, ngadto ni Marvin, ni Jojo, o gingaman usab ni ngadto usab ni Omel, mga anak ni Manoy Max, o gingaman usab silang mga asawa, si Venus o si Gretel. Ako sang pahasubo ngadto sa mga apo ni Manoy Max, si Megan, si Victoria, si Nenya, si Gabriel, o si Rafael. Iampo ninyo ang inyong lolo Max Humuad aron matagan siya sa pahulay nga dayon. Ako po di ay nga pasalamat sa mga kaparian. Ang mga kaparian mitubag agi og paghatag og pagkaon sa mga katawhan sa mga parokya nga nihimo og kining no movement. Mao na nga nag-amot ang mga kaparian, nag-amot silang kaugalingong salapi, mihatag ang uban mihatag og 5,000, ang uban mihatag og 7,000. Tipunon kini og ang Social Action Program nga gidumala ni Father Marvin Osmeña, mao ang motibo ni ini og ilang bahin-bahinon ngadto sa mga parokya nga mas nagkinahanglan og pagkaon. Kay kanagong no movement, luoy man kay ng poorest of the poor. Di mo lang ingon nga, sige, adto mo sa merkado o pamalit mo dito. Dili oy, kay ang uban in town, ambulant kana bang musuroy lang og mga mani, musuroy mga quick, musuroy og mga kining saging prito, og musuroy og unsa pa na dinha, kay wala sila luna sa merkado tungod kay pobre lagi. Inyo mang buhaton nga equivalent nga dunay luna diha sa merkado nga kana intawong mga ambulant vendors naningkamot ra man na pila ra man na ilang puhunan mo na nga naluoy kay ko ng no movement. Dili naman ta ko mo istorya ani pero kinahanglan mo gud i-istorya pod. Mo na nga ang mga kaparian nang hatag og salapi para matagan og bugas bisag 2 na lang ka kilo nining mga adlawng Sabado o adlawng Domingo ngadtong mga lugar nga dunay no movement. Nagtuom ko na nga itong mga mayores nga kining tanan makakaon. Dili oy, ang uban mukakana usa makatuka. Mao na nga pobre intaw na kaayo ug dili sila katinda, wa pud sila ginansya. Unsa mo ilang kanon? Hantod nga ilang puhunan makaon ug wala na sila ikapaninda. Mo nang atong tabangan. Do not misinterpret me. I am just talking realities in life. Ug importante kaayo nga ang mga ambulant vendors atong matabangan, the poorest of the poor. Ako pong pasalamat ngadto sa atong mga nagsubaybay, labi na gyud kini si Friends Forever. Amot kinsa ni si Friends Forever. Ug akong pasalamat usab ngadto ni timbaya ngadto ni Nards Segubia, ni Erwin Trimidal, ni Bebs Bidal, ni Joel Aclao, o ngadto po ni John Nunyal, ngadto po ni Irene Linggang Palgan, ni Leo Antonio dina sa USA, o ni Winston dina sa USA. O sa tanan nga namati karon, padayon kita sa atong paghimo sa atong espiritual nga kinabuhi aron mulambo gayud kini. Ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Usa kay gayon ni ana samtang nagampo si Hesus nga siya rang usa, miduol kaniya ang mga tinun-an. Kinsa man kuno ako sumala sa sulti sa mga tao, nangutana siya kanila. Nagingon ang uban nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag, nanubag sila. Nagingon usab ang uban nga ikaw mao si Elias, samtang ang uban pagayod nagingon nga ikaw usa sa mga propeta
kaniadto nga nabanhaw. Ug kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako? Nangutana siya kanila. Mitubag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas nga pinadala sa Dios. Apan gipinahan sila ni Hesus nga dili gayud manugilo niini kang bisan kinsa. Ug midugang siya pag-ingon, ang anak sa tao kinahanglan nga mag-antos pag-ayo ug isalikway sa mga punuan sa mga Hudiyo, sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya ug banhawon sa ikatulo ka adlaw. Ebanghelyo sa tong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, puno sa pagtulunan ang atong ebanghelyo karon. Una, si Jesus niadto sa kalugar aron nagampo. Balik-balik yun ni. Kini bang pahimangno sa tong Ginoo o usa ka pamaagi nga siya nakig-uban sa amahan. Si Jesus nagampo. Usak pod kini kapag tulunan natong tanan nga kita importante gyud nga adunay panahon sa pag-ampo. Ikaw nga namati karon, matuohon ka man, doon na ka may panahon nga moampo. Usahay god, magsugod nga litag ampo, murag sungugon pud ta kay naa pod dayon ang mga dautan nga huna-huna nga moabot. Naa pod ang atong lawas usahay kining dunay mga pamaagi, mga pamaagi kana ni Satanas aron ikaw disturbuhon sa imong pag-ampo. Apan padayon lang, balik ka sa Ginoo ug mingon, Ginoo, kuha ang mga daotang panguna-huna, gusto ako nga mo-focus kanimo. Ang atong Ginoo nining atong ebanghelyo karon gasugod nga siya gaampo daw usa ka pamaagi nga gatudlo kanato sa kaimportante sa pag-ampo. Usbon ko, ikaw nga namati karon, doon na kay panahon nga mag-ampo. Importante kayo nga mag-ampo. Importante kayo nga doon na kita'y panaghiusa sa Ginoo. Importante kayo nga kita adunay yatagan na tugluna ang atong Ginoo aron siya makasulti usab kanato ug kita makaistorya usab kaniya. Ang atong Ginoo nag-ampo. Unya tingali sa diha nga nag-ampo ng atong Ginoo, tingali nakamatnon tingali siya nga miabot ang mga apostoles. Ug busa milingi ang atong Ginoo. Ug unya sa iyang paglingi, nangutana siya, sumala sa sulti sa mga tao, kinsa man ako. Dinhi, nangutana lang tali atong Ginoo, usap og kini kapamaagi aron masukod sa atong Ginoo kung nakaila ba gayud ang mga apostoles kaniya. Kana bang gusto sa Ginoo nga sa ilang pag-uban-uban, sa ilang pagkining pagkuyog-kuyog, importante nga natisok ngadto sa mga apostoles kung kinsa si Jesus ngadto para kanila. Kung kinsa si ang atong Ginoo ngadto kanila. Muna nga nangutan ang atong Ginoo. This is actually a question and a reminder whether this is a question if the disciples have a real relationship with the Lord. Kana bang pangutana kini diin udunay pagtulunan kung na internalize ba gayon sa mga apostoles kung kinsa ang atong Ginoo. Muna nga nangutana siya. Ug sa diha nga nangutana siya, ang uban ng mga apostoles miingon nga siya si Juan nga magbubunyag, ang uban miingon nga siya si Elias, o sa uban nga mga propeta. Dinhi atong makita nga ilang gipakasama ang atong Ginoo nga usa sa mga propeta, pero dili kini maoy kamatuoran bahin sa atong Ginoo. Tungod kay Ginoo man siya, si Jesus Ginoo, ug dili pwede nga siya atong ipakasama sa mga propeta. Mao na nga sa diha nga nangutana siya, kamo sa inyong bahin kinsa man ako? Ug diha si Pedro miingon, ikaw mao ang Mesiyas nga pidadala sa Dios. Dinhi atong makita nga nakaila si Pedro
sa atong Ginoo. Pero ang nakanindot lang niini sa uban nga mga ebanghelyo, sa diha nga atong Ginoo mihisgot nga siya usa ka Mesiyas, iyang giangkon nga Mesiyas siya, pero ang usa ka Mesiyas dili usa ka Mesiyas nga kining Mesiyas nga usa ka political leader, kundi usa ka spiritual leader. Gani sa iyang pagka-Mesiyas, siya patyon, siya magpasan sa krus, siya muantos, unya patyon, apan sa ikatulong adlaw siya mabanhaw. Pero sa diha nga naghisgot ang atong Ginoo nga ako usa ka Mesiyas, pero lain ang akong pagka-Mesiyas. Wala kadto ma-register sa panghunahuna sa mga apostoles. Kaya ang ilang hunahuna mao nga Jesus was a triumphant liberator. Tungod kay siya triumphant liberator, dili siya para sa mga apostoles, dili siya mo sinati sa gisulti sa atong Ginoo nga wala ma-register sa ilang pangunahuna. Kaya katong Ginoo mingon man, sinuod Mesiyas ako, pero sa akong pagka-Mesiyas, ako mo pasan sa krus, ako magantos, ako mamatay, apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw. Wala ka na ma-register sa ilang pangunahuna, kay para kanila madaugon nga Mesiyas lamang si Jesus. Pero ang atong Ginoo, misilsil yun silang alimpatakan. Mao nga, sa diha nga wala yun matuhog ang mao nga mga pagtulunan, ang atong Ginoo milingi kang Pedro og miingon, pahawa kanako Satanas, kaya ang imong pangunahuna sa tao og dili sa Ginoo. Giingnan niya si Pedro nga pahawa Satanas, nganuman tungod kay siya man ang mamahimo nga babag sa pagluwas sa kalibutan. Tungod kay para kang Pedro, usa lang ka triumphant liberator ang Ginoo. Pero ang Ginoo miingon, I am a spiritual leader, and as a spiritual leader, my kingdom is not of this world. Ang iyang gingharian, dili lamang ning kalibutan na, kundi tuas sa langit. O wala ka to ma-register sa pangunahuna ni Pedro. O tungod kay gisulti sa tong Ginoo nga siya magantos, mingon si Pedro, dili ka na mahitabo, o dili ako musugot Ginoo. Mao tong ningon ang atong Ginoo, pahawa tungod kay ikaw babag sa kabubuton sa Ginoo. Wala man ma-register sa pangunahuna ni Pedro nga buntugon ni Jesus ang kamatayon, o pinaagi sa pagbuntog sa kamatayon siya mabanhaw sa katulong kaadlaw. Wala ka na ma-register sa pangunahuna ni Pedro. Mao na nga giingnan siya pahawa. O dinhi atong makita nga ang atong Ginoo mihimo gayon sa importante nga katekisis bahin sa passion, death, and resurrection of the Lord. Busa ato yun ning hinumduman. Una, ang atong pagtulunan nining ebanghelyo karon nga gikutlo sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 9 bersikulo 18 hangtod sa 22. Una, mihatag si Jesus og ehemplo, usa ka example nga siya nagampo. Kita usab maningkamot nga kita muhatag og panahon nga kita magampo sa Amahan. Union with God. Unya, ikaduha, dili nato i-label si Jesus sa mga propeta. Tungod kay si Jesus, Dios ug tao nga matuod. Ug dili lang siya usa ka propeta, kundi manluluwas sa tibuok kalibutan. Ug ang ikatulo, nga ato gayon nga hinumduman nga ang atong Ginoo usa ka maayo nga katekist, tungod kay iya yung gisilsil sa limpatakan sa mga apostoles nga duna siya'y pag-antos nga sa gubangon, duna siya'y kamatayon nga mahitabo sa iyang kinabuhi, apan siya usab mabanhaw. Tulo ka importante nga pagtulunan nga atong makutlo niining atong ebanghelyo karon. Pag-ampo, ikaduha, si Jesus dili ma-label sa mga propeta, tungod kay siya Dios nga tinuod o tao nga matuod, o tungod kay Dios nga matuod, dili lang siya usa ka propeta.
ug ikatulo si Jesus tinuod nga bantugan nga katikista tungod kay iya man gyud nga gihatagan og gibug-aton ang usa ka importante nga leksyon sa atong kinabuhi nga siya mamatay, siya moantos ug siya mabanhaw. Hinaut unta nga kita mamalandong, hinaut unta nga kita muhunong og makadiyot ug hatagan nato og panahon nga ang maong ebanghelyo mo tidlom sa atong pangunahuna ug mosulod sa atong kasing-kasing aron kita makaila kung kinsa gayud ang atong Ginoo. Igsuon ang mayong balita nga mao ang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kan sang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Karong adlaw, mao ang ikaw-40 ka adlaw sa ako nga igsuon, ang among eldest nga mao si Attorney Max Humuad namatay og ika-40 niya ka adlaw karon. Mumisa ako pasidungog og kining usa ka misa sa iyang ikaw-40 ka adlaw sa alas 3:30 sa hapon dinhi sa kapilya sa Archbishop's Chapel dinhi sa Katadman, Ozamis City. Ubani ako sa inyong pagpangamuyo, ubani ako sa akong pagampo nga unta ang kalag ni Manoy Max hatagan og pahulay nga dayon. Ubani ako sa pagpangamuyo nga unta ang Ginoo mo hatag sa saad nga gipangandoy nga buhi pa si Manoy Max nga siya makig-uban sa atong Ginoo didto sa paraiso. Manoy Max, tultulan ka unta sa mga martires ug dadon ka ngadto sa syudad nga balaan diin wala nay kasakit kay didto mauman ang paraiso. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ako usab nga pasalamat sa tanang mga kaparian nga mi alayon, mi hatag og pipila ka pesos, 7,000, 5,000 para sa social action program nga maoy moapod-apod sa mga pagkaon sa mga parokya niadtong mga lugar nga lisod kaayo tungod niining gitawag og no movement. Mga mayor, unawnaan ninyo nga ang poorest of the poor kung dili gali na makakaskas o makakakha, dili po na sila katuka. Hinumdumi nga wala sila'y lugar din na sa mga merkado, hinumdumi nga sila mga ambulant vendors, maglakaw-lakaw, magtinda, pero kung dili nagali ninyo sila palakton, uyon man ko sa inyo nga pamaagi, pero atong tagaan og pagkaon ang poorest of the poor. Salamat mga kaparian sa inyong pagbati sa mga kaluoy para sa mga pobre. Kay mauman kini ang ato nga misyon nga hatagan o good tidings ang mga poorest of the poor. Bulahan ang mga matinabangon, panalanginan sila sa Ginoo. God bless, mabuhay.